Dili mobuo sa 200 kabalay ang nasunog sa barangay Ilang, Davao City kagabi. Diin daghang residente ang apektado. Posible kunong gituyo ang sunog. Atong sera ng report ni Jandy Esteban. My God! My gosh! No! Naku, ayaw! Nagdilaab nga kalayo ang mibulabog sa mga residente sa Muslim Village, Barangay Ilang, Davao City kagabi. Nagdinaganay na ang mga residente aron mapalayo sa sunog. Dinhi na sila daplin sa karsada nagtapok uban ang mga nasalbar nga gamit. Paspas nga mikanit ang kalayo tungod gama sa light materials ang mga balay. Gikan sa Block 8, mitabok ang kalayo sa Block 9. Busa ang mga bombero. Gipaspasan na og palong ang kalayo. Pagkabuntag, tataw ang gibiling danyo sa sunog. Kapin 210 ka mga balay ang naugdaw ug 240 ka banay ang apektado. Napak ko sa sud na siga. Kay wa na to nadadali ako kay sinman ng bungbong diri. Nya pag-abot na ko dito balik ko dag sa pagbalik ko din na maka. Kaning ang husband aning Alicia Kaimo nga si Certain Joseph Kaimo hubog daw ni siya no og nagwild dito sa salang nga portion sa ilang balay, ginapangguba daw ang kaning mga ilahang mga gamit dito og taud-taod nahitabo na ang insidente sa sunog. Sa susamang adlaw sa nakalabayng tuig nahitabo usabang dakong sunog sa maong barangay. Ang mga apektadong residente sa evacuation na sab magtiner samtang nagpaabot og tabang nga makatukod og balik sa ilahang balay. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.